Sige, unsa ang hubad sa natawhan sa June 17? Oh, kung ikaw nataw sa June 17, kugihan ka sa trabaho. Wala ka na linya sa negosyo kay daghang mangutang na dili mo bayad. Ug magnegosyo ka, isabay na lang nimo ang trabaho. Ug ikaw, luuran sad ka nga pagkaanak ug taas ka garbo. Unya ikaw, daghang sang masuko nimo kay ug unsay istorya sa uban, imo sang ipang istorya. Ug ikaw, matinabangon sad ka nga pagkaanak, labi na sa imong ginikanan ug mga igsuon. Ug ikaw, dili sad ka magdalo diha kanila. Ug naa kay plano nga mongadto sa gawas sa nasod, kay gusto man sad ka nga makapalit ka og balay og yuta ug sakyanan. Ug naay imong plano nga ang imong mga ginikanan imong buhatan og tindahan diha sa inyohang balay aron naa sad silay kalingawan. Ug ikaw, magbantay sad ka kanunay kay nay mga tao nimo nga nagaplastik dili matinud-anon. Ug pagbantay sad bahin sa imong gugma aron makatunong og asawa or bana nga buutan. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 17. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 18? Oh, kung ikaw nataw sa Hunyo 18, buutan ka nga pagkaanak o matinabangon ka sa imuhang mga ginikanan. O naa kay sweldo, imo jung ihatag tanan, dili ka magbilin. O nauntay mong plano nga gusto ka makaiskwela kay aron makahuman ka sa imuhang pagtuon, mo paiskwela ka sa imuhang mga igsuon. O gusto sad ka nga makalarga ka sa gawas sa nasod, kay naamang kay plano nga gusto ka magnegosyo, isabay na lang nimo ang trabaho o negosyo. Unya, ang imo sang plano nga ang imuhang ginikanan imong himuan o negosyo. Maunay mong purpose nga gusto jud ka mo larga sa gawas sa nasod kay aron makatigom. O gusto sad nimo nga magtinda ang imuhang mga igsuon pangtagaan imong puhunan kay aron na apoy ilahang paningabuhian. O ikaw, dili jud pud ka dalo, dili ka makabalibad ug naay muhangyo diha kanimo kay maluloy-on man ka nga pagkatao. O pag-amping pod sa imuhang gugma aron maminyo kag tarong nga asawa or bana. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 18. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 19? Oh, kung ikaw nataw sa June 19, taas kag plano sa imuhang kinabuhi nga makahuman ka sa imuhang pagtuon. O gusto nimo nga mahatagan nimo ang imong mga ginikanan ug mga igsuon ug kaharuhay nga pagpuyo. Ug gusto nimo nga maghimo ka og balay ug mopalit sad kag yuta. Ug ikaw, luuran sad ka nga pagkatao, dali ra ka mangluod pero maluloy-on. Ug ikaw, emosyonal sad ka nga pagkatao, dali ra ka maapektuhan kung unsay madungog nimo nga istorya. Labi na og ikaw unahan. Og ikaw, matinabangon sad ka nga pagkaanak og dili sad ka dalo. Maayo ka sa trabaho og bahin sa negosyo, isabay lang sa trabaho og negosyo aron daghan sad malipay nimo kay
matinabangon man ka, manggihatagon. Bisag wa na gyud imuha, imog yung ihatag. Aron lang, dili sila masuko diha kanimo. O pagbantay lang pod sa imuhang gugma, kay aron ikaw maminyo og tarong, makakita og bana nga buutan or asawa nga buutan. Maunay hubad sa imuhang natawhan, Hunyo 19. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 20? Kung ikaw nataw sa June 20, Hunyo 20, matinabangon ka nga pagkaanak. Ikaw, gusto nimo nga makahuman ka sa imuhang pagtuon. Kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan. Gusto nimo nga og makahuman ka sa imuhang pagtuon, imong paeskwelahon ang imong maigsuon. Kay gusto man ka nga kamong tanan maprofesyonal. Og maningkamot jud ka nga muuswag mo sa imuhang sa inyuhang pagpuyo. Kay aron ang imong mga ginikanan makatilaw og kaharuhay sa kinabuhi. Ug ikaw, madinungtanon sad ka nga pagkatao. Ug luuran sad ka. Dili ka gusto nga naay magsamok-samok nimo samtang ikaw nagtrabaho. Ug ikaw, maayo sad ka sa trabaho, kasaligan ka sa imuhang boss. Ug ang bahin sa negosyo, isabay lang nimo, trabaho or negosyo aron hapsay ang dagan sa imuhang kinabuhi. Ug ikaw, gusto nimo nga ang imuhang ginikanan imong himuan og balay, palit kag yuta. Ug maunay hubad sa imuhang natawhan June 20, Hunyo 20. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 21? Oh, kun ikaw nataw sa Hunyo 21, daghan sad masina nimo. Ug dili sad ka magpadaog-daog. Ug naay imong pagkababaon. Ug maayo ka sa trabaho. Ug mahilig sad ka sa sideline negosyo. Samtang manarbaho ka, naay mga tao sad nga magyubit diha kanimo. Ug duol kas kasamo. Ug matinabangon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug mangluod ka, dugay ka maulian. Madinumtanon sad ka nga pagkatao. Ug hilig sad ka tapok-tapok, barkadista. Ug maayo ka mamakba. Ug ikaw, dili sad ka dalo. Unya, ug nay mangutang nimo nga dili mo bayad, magsigi kag yaw-yaw. Ug ikaw, ganahan sa jud ka mongadto sa gawa sa nasod kay aron makatigom kag kwarta. Kay gusto man sad ka nga makabalay ka og yuta. Ug ang plano nimo, ang imo maginikanan, imong himuan og tindahan sa inyuhang balay. Ug bahin sa imuhang gugma, pag-amping aron makatunong og bana nga buutan or asawa nga buutan, maunay hubad sa imuhang Hunyo 21. Gi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 22? Oh, kung ikaw nataw sa Hunyo 22, matinumanon ka sa imuhang gusto, pero buutan ka nga pagkaanak. Ug taas kag panglantaw sa imuhang kinabuhi nga muuswag ka. Ug maayo sad ka sa trabaho, dali ra ka ma-promote. Ug magnegosyo ka, daghang mangutang nimo nga dili mo bayad. Unya kay maikugon man ka nga pagkatao, dili ka makalahutay sa negosyo. Kay daghang mangutang nga dili mawayad. Ug sapoton ka
dugay ka maulian, dali rasad ka mangluod. Ug ang imuhang plano nga makahuman jud ka sa imuhang pagtuon aron makatabang ka sa imong mga ginikanan. Ug magpili sad ka, gusto sad ka nga makauyab ka ug naay trabaho. Ug pag-ampo lang sad sa imuhang pagkatao aron maminyo kag tarong, makatunong ka ug bana nga buutan, asawa nga buutan. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 22. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 23? O kung ikaw nataw sa June 23, gusto nimo nga og manguyab ka, na adyay trabaho ang imuhang mauyab. Kung ikaw maayo sad ka sa trabaho, ug kasaligan ka sa imuhang boss, ug daghan sad masina diha kanimo. Ug ikaw luuran sad ka nga pagkatao, ug naay mamaylo nimo ug kwarta, maikugon ka maningil. Unya dili ka mabayran, magyaw-yaw ka. Kung ikaw madinumtanon sad ka nga pagkaanak, ug imong plano nga makalarga ka sa gawa sa nasod, kay gusto ka nga makatigom, kay gusto man nimo nga makahimo kag balay, makapalit kag yuta, kay aron ang imong mga ginikanan ug mga igsuon makatilaw ug kaharuhay nga pagpuyo. Nya gusto sad nimo nga magtukod kag tindahan para sa imong mga ginikanan. Kung imong plano nga ang imong mga igsuon imong paeskwelahon tanan aron ma professional mong tanan, kay maumanay imong pangandoy sa kinabuhi. Kung ikaw pagbantay pod sa imuhang kaminyoon aron maminyo ka og tarong, maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 23. Ug daghang salamat usab sa inyohang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe my channel.